A day in my life sa paghimog mga kabuang mga video, kauban si Wikyokyo. Hey! Wa mo'y klaro, sige mong pangabat o manok, di mo ka malumatag! Nanon tagaan mo ko na mo! Wala ko na mo kagtiyan! Yo, what's up mga kois? Good day. It's me again, Kois Makoy. Ang tao nga walay trabaho pero daghang pangandoy o ganahang mo dato nga walay ginahimo. Uban na po namin ninyo mga kois sa laing adlaw sa paghimo na mo og mga kabuang nga mga video kauban si Wikyokyo. Laing adlaw na po rin sa pagtanaw nako sa akong itsura kung guwapo ba gyapon. Be, kuno be? Guwapo gyapon. Ang advice sa inyo mga kois, always jud i-check ang inyong itsura kung ikaw pa ba or dili na ikaw ang iyang gigugma ay. Timanin ninyo mga kois, dili tanan nga gigugma nato. Gigugma santa. Doon sa namin, puro naman sugot. Wala pa rin may kalakat iboy kiyo mga kois. Kaulano na diyan eh, pero padayon naghihapon may kay wala may mahimo aning content kung dili may mo dayon. Alright. So laing sityo di meron maghimo og video ni Boy Kiyo mga kois. Maong mabiyahe na sa taanig, layo-layo. Alright. Medyo layo-layo na ni sa amuan ni Boy Kiyo mga kois. Ang manghimuan karon og video. O pagkabot na mo diri sa unahan tayo mga kois, nalay ni Singgit nga shout out ko no. Shout out! So shout out tayo ninyo diya, kabalo ko nga makita ninyo ni nga video. Og thank you na lang po sa inyong pagsuporta sa amoa mga silingan. Alright. So si Boy Kiyo ko gipa-drive ani mga kois kaya hamaning motor. So siyempre siya mo drive daw sa. Og samtang magbiyahe ni siya, siyempre mag mirror shot ra ta dire. Mirror shot, dai tawag ana. Comment lang sa comment section. Sumura niya mga lagyan karon mga kois, paingon dito sa lugar kung asa may maghimo karon ng video ni Boy Kiyo mga kois sa nabalian. Kay magkulab magud mi sa nabalian Viners mga kois para matabangan or para mudaghan po ang ilahang followers. Collaboration ba tawag ani? Basta kana na lang collaboration para astig. So yung nani din mga lagyan mga kois na siminto og naapoy wala pa na siminto mga kois. Yung nani jud mga kois basta magabutas itong mga pangandoy na jud na part nga lisod og na jud na part nga sayon. Yung nani na mga kois basta na kay ganahang maabot or makuha aw paghirapan gid na nimo kay wa may shortcut ani atong pag-abot sa itong mga pangandoy. Tama? Okay. Pag-abot na mo diri mga kois, baka dahil si Boy Kiyo kay lisod ang lagyan. O mo din sila mga kois ang atong makauban karon sa paghimo og mga video mga kois. Sila di ay ni ang nabalian Viners mga kois. Support na hapon din ninyo mga kois kay nindot pud ni sila maghimog mga content puro pod kabuang. Akong ibutang ang ngalan nila mga kois or ilahang link sa ilahang page mga kois sa comment section. I-check na lang. Salamat. Sa tinuod lang mga kois no. Pag-abot na ako diri nakaingon ba jud ko mga kois nga kadaghanan na na among vlogger diri sa Carolan di ay or diri sa among barangay. So, daghan na kaming vloggers dire. Og to make this long story short, sakto ba? Sa diyan kumpleto na ang mga members sa Nabalian Viners mga kois. Gisugdan na dahil na ako paghimo ang mga butang nga gamito namo sa paghimo na mga content karon. So sa among nahimo nga mga video mga kois kung ganahan mo mulantaw mga kois, i-check na lang dire dahil sa akong page. Og pagkaman jud namo himo sa mga butang nga gamito namo paghimo og video karon mga kois, niadto na dahil mi sa lugar kung asa mi mag-video. Ang plano gid tayo ni mga kois is long video ang among himuon, pero ang nahitabo mga kois is pang reels sa among nahimo kay giulanan mi. Pero okay ra gihapon mga kois kay bisag mao ra namong nahimo, at least nami nahimo nga video, wala mi nahago karon sa among pag-anhi dire ni Boy Kiyo mga kois. Ngunani maguduntan ni mga kois, maghimo may og video para i-upload namon ni Boy Kiyo sa mga pages, tapos maghimo po mig video nga i-upload pod sa Nabalian Viners sa ilahang page. Kung wala pa ninyo nakita ang video nga mong nahimo dire mga kois, is i-check na lang dire sa ako ang page mga kois, kay nara na diya gapa mo koy. Bisag ba na daw to niya mong paghimo og content mga kois, pero wala magud mi kabalo mga kois kung ulan ba ning adlaw or dili. Maong jote ra jud mo nahimo nga video mga kois, tapos dili pa long video. Gitura sa giulanan. Og sa pag gusog gid sa ulan mga kois, nagdimbaan na migdalaga na mga kois, tapos ang mga bata kay naman may kuyog mga kois, among giadlok nga wala na yapat. So kay wala na magini chance sa mga kois makahimo pa mig mga video mga kois. Dire na lang sad ni tama ni nga video mga kois. Wala. So mora na ito mga kois for today's video, and thank you for watching mga kois.